sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si James. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, umasa lang sayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Captain Claudio Toledo City. Ang atong tatampo nagdasangan nga James. Bay James, umatay trabaho ron kay Domingo magyud sa man maglata. Adi lang ko bayo eh. Anhila ko sa tong gipuy-an. Ay nung taon ka eh. Usaon mo pagkauya ba na nga magsige mo lang ka og pundo din sa atong gipuyan. Sulisuroy po rin. Kami nilalaag bay. Anhila ko din eh. Magkalingaw na ko gamit sa kong cellphone. Huh? Oh, sige, ikaw good. Ay, napulaan ko si tanaw sa lida eh. Palahi ko bi. Arinis ako sa Facebook. Mangita ko akong kachatan. Ayay, gi-accept mo na akong friend request. Ako nising chatan bi. Nanawag man lagi ka? Kapoy magsigig chat eh. Sakit sa tudlo. May pagmanawag. Kay makakita pa ko sa mong itsura. Mausab. Mao kini mong name? James? Oh, mauro gina. Unya ikaw, may rasa ka? Oh, May, okay na nimo nga magtawaganan ko nimo or chat ba ko? Di ba ko makasamok? Wa ba yung nasuko? okay ra uy. O wagi masuko. May noon nga may gikalingawan ka na nga chicks. Nalipay sa bita ko ba? Yan, ibaw siya nga construction ng mo trabaho. Palagi. Sultihi, oy. Kaya masig magtuo na siya, engineer ka. Nganong reconstruction ang imong trabaho? Tarong man ang trabaho. Nga so ato ba, makihigala gyapon ka na ako bisag construction ng akong trabaho. Oo, uy. Oh, salamat, May. Nindot na nga bayda. Nindot na nga sign. Kay dili na artihon bihana. Mo lagi bay. Nya, sumamay mo ginugayan. Panguyampi na yun. James. Manay tinuod, May. Sa sige na tong chat-chat, no? Nadutlan ako nimo. I love you. James. May, may chance ka ko? Kung seryoso ka na ako, James. Pamisitahi ko din sa amo. Sige. Sige, May. Mamisita ko nimo. Asa mang dabit ang inyo? Nakadumdum sa katinis amo, no? Dali raman tultulon ang inyong dapit kay nagsunod ram tag barangay. Hinuon sad. Unya, May. Kumusta naman itong akong giingon nimo? Ha? Ang asa man ato? Ayaw, yung taon ko binawa ang May. Seryoso ba ko nimo? Bitaw, James, uy. Ako nakita man nga, seryoso agad kasi matinguhan na ako. Kay naanihin mo kita sa amo. Maong... ako nakagisugot. Tinuod, May? Uli ki, uyab na ta.
Awan sa men, dili ka kaya ako na lang bawiun. Ha? Oh, ikaw eh. Lagi. May salamat kaya. Nga imo na kong gisugot. Salamat ko kayo. Mo ba? Uyab lang mo si mong katsat nga si May? O bay. Gikaloyan gid in taon bay. Nakauyab ra gid. Congrats, May. Dali aras panahon misa. Walang hibaw eh. Siyam na dito kabuhan nga nakauyab. Mao gyud. May. May ihangyon ta ko nimo. Unsa man na, James? Mga tubang undak ko si mong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Mananghid ko nila. Nga mamahin ako nimo. Magkigbinyo na ka na ako? Magminyo ta pero di pa karon. Mamahin ako nimo daan. Ikaw? Sige. Pangatubang sa akong mga ginikanan. Wa mamisupa kung sa yung plano ni May. Kay kamo ay magtipon. Musugot ra ka dito nga mamahay ko ni May. Di may masupa ka na. Kaya tinarong man imong tuyo sa mga anak. Baog yun. Dadali niya ang imo magirikanan. Kaya mo sabutang yung kasal. May, samtang magpaabot sa pizza sa tong kasal ba? Mananghid ko nimo ha nga manarbaho lang una ko. Aron may magamit na inig kasal na to. Sige, James. Ang pingbi si mong trabaho, ha? Oh, ikaw sab, amping din ha. Oh, saan ka diyan nagbuwang kinang naon mo? Nagguol mo ko bay. Sa may ikikagulan mo? Hapit na muda mong kasal ni May, pero wa mo ko makatigom eh. Makatigom ka ta ni trabaho nga construction naman ta? Lagi. Sa umin ako bay. Ay, ako pa ni Mono, iuswag lang yan na mo kasalay. Iuswag lang sana. Kasi pa rin magkakwarta ka. Kano sa mata magpakasal? Ato lang sa iyang-angan May, kay wa pa ko'y tinigom eh. Sige. Makapaabot ra ko. May, nawaglay ka. May tuyo ka na ko? James, mananghitan ta ko nimo. Oh, ano saman? Manarbaho lang sa ako. Aron matabangan ti ka og gasto sa atong kasal. Oh, asa mo ka sa kamanarbaho? Sa Cebu City lang ko. Kay na may mutabang na ako nga makasud og trabaho. Uy, nahilom lagi ka. Masugot ka o dili? May, di onda ko gusto nga manarbaho ka, kay kasi inumin. James, ayagot pa ko na ako nagdautan. Para rapito na to ning duhang akong buhaton. Sugot na lang, ha? Sige na lang eh. Salamat, James. Naunsa na, Miss May? Di naman mo reply akong chatan. Inigbakante na ko. Ako siyang tawagan. Sa mukha ni sige tawag-tawag, uy. Nahibaw lang ko, nganong di na ka mo reply sa akong mga chat. Ala ka suko, good. Masukogit ko nimo. Kay hasol kay ka. Oh, May, naunsa di ka? Okay naman ko. Dila ko ganun nga magsige kag hasol na ako. Og, kalimti na umaabot at kasal. Oh. Kaya dili ako magpakasal nimo. May, naglibo ko sa kalit nga kausaban ni May.
Kay masuko naman siya nga akong tawagan. Kung mo chat ko niya, di na sad siya mo reply. Pero sa gihapon, nagpaabot ko nga maokira ang tanan. Dinhin na ng kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni James nga taga Captain Claudio Toledo, City Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagluhan, umasa lang sa iyo. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Ko na lang